Ay, naapaw, malimain. Awang mula dati nga bakitain rumabiin. Ay, ganun na pa nun na mga tanganaki marmaritisan na yun. Naa, mayaman ba kahit ta si mangput kan? Ay, naapaw, ang pahay, nagagapwang manayin. Napangkaman na kimarmaritisan. Ay, katikong kunak, day tala chis-chismis ti amom nga obra ay na yun ba kahit eh. Kalna ka man Ay, nagadaman naapaw. tinamon. Kalna anak, ka mga pergentibiotic. Na kaya mga pergentibiotic. Pang-binasen. Abaya! Ay na. Nyangay bakit sumangputak awang pa'y tinakalutaw? Malimahin bakit? Agapon pa'y dagi jay manukain. Sika, ay naapaw. Ampay nagagapon. Kanyata, barbaro man nga kurtina. Ay na. Ay, sus, apo. Kurtina. Apay, di miya makita lakay. Nalabaga nga gown. Gaw? Gawan? Ampay, anong tagaw? Ala, kaisuot ko alakay. Napangkurinenta ni diyan ni Precious lakay. Ay na. Tapay ta nagrin-rin ta ka pa'y tigaon bakit? Anong tagaw? Dahil tati kong punak kanyan. Dahil tati kong punak kanyan. Puro arak gaming mo ti panunot mo. Day ta kamanain eh. Kagpay sumat. Puro arak ti panpanunutan. Puro arak ti sipsiputan. Isungan kang updated doon. Apay di miyaan mo nga pa nag-DJS from lakay. Di So, kawan, isungan na panak nagrenta. Diyan ni Precious. Ay naapo, nagado nga sinaumon. Di ta ka man lang nun tani excited ako nga mangipadas. Di ti rinenta ak nga gown. Manaktak ka nga. is from. Gaw. Na? Tampay. Bakit? Bakit? She is from? Bakit? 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 Lukat ang darangan! Bakit? O, di ba lakay? Ako talagang nakagaw ng ka? siya. Apo, bakit? Apay na ka lang. Nagagawan ka? Kanyagi ko naman nga pa, Bram. Di is from? Tuwan lakay. Junior, senior, promenade lakay. Apo, bakit eh? Kasano ko mga mapangga? Diyan ka mga agis eskwela, bakit? Ay, nagdatati kong kunak. Purong tumagamin. Arak ka dati ang panunot mo. Puro arak ka Ano? pamasarsarakan. Data ka manayin eh. Kagpay sumad. Ganyan mo lakay. Kung ni Kumari Borjana, invited ka no, dagiti inang. Kung adda ka no ti premyo na ti mga bak ni inang lakay. Gusto nga, napana ko na nagrenta. Itigawon ko kini Precious lakay. Yung lakay to no bigat, sumangkot de diglamtin ko lakay. Nya? Nga ikanak ti sangaribo. Anya, tatapay glam timaw. Tuwan alakay, gamay mayat ade di adamang hayos kanya no, sigurado ti panalo lakay. Kung sigurado na sa ti kapipintasan ide lakay. Ay, nahapaw ta kasano ka kung mga mangabak. Bakit? Awan ti tiwalam kanya. Oh, kita mo ti suot ko nagpintas ti gown ko kun napintas to pay ti pangayos da kanya kubigat nga sigurado lakay nga syak ti mga bak nga inang. Tungang ka mga ublag. Ay, nahapaw. Kasano ka kung mga bakit? Eh, kaya't ko lang nga ipalagip kanyam. Awan ti anak mo, nga agis eskwela ti high school. Ken, ay na, may sapay lang titawarin jay anak mo, bakit?